Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan! Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka, dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Kinahanglan man ka kagtabang, mga mong man ka, wa man ka dere. Unsa may gusto nimo, ha? Ako pa'y mutabang, unya ako pa'y magsigig, pangita nimo. Hilas! Ha! Magpadamgo-damgo pa man hinoon ka. Ermitanyang Bruha ko. Sa tanang mga engkanto, ako'y sikat. Hey, tanawa niya, kung pulan kong pinaabot. Muuli ko sa among gingharian.
kanang ganti nga ihatay sa hari namong mga engkanto, inikahuman sa akong misyon. Wa na ko makinahanglan, anak. Daghan akong tinigom. Mabuhi ko, bisag magayang-hayang na lang ko dito sa among gingarian. Hain ka man, oy! Kung kinsa ka man yun, nga akong tabangan! Lagi! Maupo na mga tubo kanyong da! Patay naman ang inyo! Patay! Yun yung gana mo! Kung di ka mo layas din sa Layas! tubig! Layas! Kini! Layas! Palayason ko niyo tinis atong dapit! Oh! Layas din ni Ramon Kulukoy! Ang tanan nila gusto mo puyo ka pa din sa itong dapat! Nga naman! Asam di ko puyo nga! Taga dinihimag yung ko! Kuya! Kung di ka mo layas din sa itong dapat, dili ka na maugmaan. Atak mga silingan! Ayaw lagi! Mura mo po mga amaw! Musugot mo banduan mo ni Bibong! Layas! Layas na pinabita na mo! Layas! Di ka na mo Naikan do! Naikan ka na mo! Nga naman mo! Ano? Mga amigo man ta! Migo? Ako'y tigbumban yung tubig! Wa man kayo may bayad-bayad! Nga nga palayason man taong ko ninyo! Ya, too man ka. Silot na nimong kwanggula ka tungo sa imong pagparool sa akong anak nga si Leslie. Ha? O saya, imong gilumluman akong anak ko sa kaadlaw. O sa kaadlaw nimo siyang gidadi to si imong payag sumungtod! Nibaw kang kaslunon na sila si Dong Hilbert, pero imo yun siyang gitaban. Wa lagi taon! Wa mi magtaban! Si Leslie may atos bungtod! Ngang tabanon ako si Leslie, nga tarong man to! Mas tarong pa magito kay ninyo! Katawa. Ay, kukuha na, ha? Babe! Atak mga silingan! Ayaw lagi! Nanasan mo ayaw lagi! Di lagi kumusukol ninyo! Nga mga silingan tamo, maiko ko ninyo! Layas lagi din. Hikaram na yung Ramon. Layas lagi. Aron nakadawat na may sa among sohol. Kita ni mo eh. Unsay suhol? Gisuhulan ni Dong Hilbert ang atong mga silingan. Aron palayason ka. Busa ang tanan midawat o kwarta. Busa layas na lang. Layas! Unsa? Ang tanan god! Oh! Ang tanan ng mga silingan midawat. Busa layas din sa ato. Karon na yun! Unya asam ko bulayas ko. Asa naman ko puyo. Yay. Ay, may problema, anak. Basta kay bahala nag-asa ka, basta layas. Di ko mo tuoy. Nanghambog na ka ni Bibong. Suod ko na ko ako mga silingan. Pinangga ko na ko na sila. Mag-away pang manok sa kurungan. Pero kanatong mga silingan, migo na ko sa tanan. Layas din oy, Ramon! Layas sa itong dapit, Ramon! Layas mo! Uy, ang mga silingan ako mga tiguang ni ah. Layas din dito! Layas kung di ka gustong ilansang ka na mo, Strauss! Nagkadungog ka, hasta mga tiguang ipalayas ka! Ilansang ka nila sa cross kung di ka mulayas din sa ato! Layas, Ramon! Nayakaan ko ng naong mo! Napailain na, napailain. Lula Amada! Napailain. Basta ka! Apil ka! Palayason ka ko ni mo! Ang mas dako magaling gabaya di dong Hilbert ako. Ana. Sa layas na yon. Kay kung di ka palayas, yakan ko ng naong mo. Ana. Patyon tikas baho, no? Naabot na din si Amada. Naabot din Kabong tanan! Mupalayas na ako! Mura ko inig karaang ungo! Gipalayas! Unsay gipalayas? Wanang kulukoy ni mong anak. Di na magkapuyo din sa ato napit. Kay kundi siyang bubiya din ang ato mga silingan na mumuihaw niya. Nga naman. Unsa may sa ni Ramon sa ato mga silingan? Ay, kwarta! Di pangatagan ni Alberto kwarta ng ato mga silingan aron palayason ang ama-amaw ni mong anak. Dili na nila ang ibuhaton, oy. Dili na mo uli si Ramon sa ato. Malaglaag na lang siya diin sa ato dapit. Unya ila pa yung palayason. Sobra naman sad sila. Oo, asa man ka?
Akong anak si Ramon Jokard. Naiubos na siya maayos na hitabo na to niya hasta nga itong mga silingan. Mag-apil-apil pa. Dili na mahimo. Ka mahimong wad ha. Pasagbit ang imong anak kung saon to sa atong mga silingan. Pagpuyo, Rosa. Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City. Daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa Said Liniment, dali ra siyang maulian. Mo bati rin kong pamanhod og laylay sa akong mga tiil, batiis o usahay mang laylay pero kung buko-buko magsakit mo puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Diyos kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nanamo kaya. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Pagpuyo ha. Bukbuk ko di karon. Loy na kayo nga akong anak Jokard. Bisag kuwang siya sa kabuot, pero buotan siya. Dili siya makamaong mapasakit og tao. Pinanggagani niya nga ito mga silingan. Unya ilang kontrahan si Ramon. Gibayra lagi ng Albert ang atong masilingan o kwarta mo importante. Ug matol pa sa mga tao, kung di mo laya si Ramon din sa tulapit, ilansang siya. Ay, layas din sa tudapit! Layas! Layas! Kagalanti ka! Kung di ka mo layas, umaabtan ka ron alas 5:75. Yakaan ka rin naong mo! Sige na, Ramon! Layas na! 75! Layas na! Layas! Ramon, layas! Ay, tunay mo sigit-singgit kay mauwaw ta. Mauwaw ta. Sige na, Ramon, layas na! Kay, mangubra pa mi sa mong suhol ni Sir Albert! Layas ay! Kamu, Uy. kaluha mong tanan? Managsuon mong tanan? Ay! Nabual na Buwang na Ramon. Kakaluhan ni tanan! Kay kaluha tanan! Simenson! Kalahin mo dagway? Way bongboang mo tingali. Parihasa mo, uy! Bay. Ikaw ni Bibong, ikaw nula Amada. Kamuntanan, kaluha mong tanaon. Parihagi mo mga naong. Nadaot na ka doon, Ramon, ha? Nadaot na gyud ka. Kalahin na mo mga naong. Parihagi mo mga naong kamuntanan. Mga naong mo kwarta. Mga naong mo kwarta. Mga palayason ko ninyo kay gibayran mo. Mga naong mo kwarta. Ay, hala. Hala! Parehas to tag mga naong! Mga naong tag kwarta! Sige. Maam ka na inyong gusto. Sige, mulaya silang ko. Kana! Muna'y husto! Sige, biya na din eh. Biya na! Ako, wag ko may bawag asa ko. Di man sa kamusugod nga, adto ko po yung akong payag sa bungtod. Dili ni mo sugot. Mulayas yun ka. Malayo yun ka ning atong dapit. Ayaw yung pakita sa mga tao. Kay kung makitaan kag usab, awa na kunis-kunis ka. Maulagi. Maglag-lag ko ini, bisag asan lang ko ini. Pero sige lang, inyo man yung gusto. Di lang ko musupak. Kaya ganahan, magyuga mo. Sugod ron, di na ta magkita. Pag-amping lang mo, ha? Wala! Ako nagkidangat ni mo. Alam mo, usik-usik. Ayaw usik-usik kinagisaw na si Albert ninyo. Tarungan na gasto, patubuhan na ninyo. Ano di na mo maglisod. O di na mo mangwarta. Mahal na, madato mo tungkol siya magpalayas na ako. Ayay! Mito ang luha ni Ramon. Muhilag sa dahil ka, Ramon. Muhilag, oy. Mito lang iya. Basta ayaw-ayaw mo din eh. Mulayas na ako. Sige, layas, Ramon! O ayaw na yun pagbalik linis atong dapit. Bisan kanusa! Ay, hilang kagis Lola Ni Mada. Ramon! Mada. Adto lang tas bahay, dog! Mada na. Mag-ipon lang hinoon ta, dog! Lula Amada!
Kidang sinina. Kinaring gisulod na kulong slib. Gisi na kayo. Naimahon kining kanunurting na baho. Asa ka ko, no? Gipalaya sa mga silingan. Wa mo ko lang nadunduman nga dapit kay wa mo ko makasuroy sa dapit sukad. Ano kanisa? Nadaghang mga tao na suko na ko. Kulukoy raman ko. Di man ko maldito. Kadadawapit makatilaw ko dapat. Sa kinsa lang. Nya karon ako may palayason. Kadto na mga maldito ang mulayas. Dili unta ako. Anong ingon kainin no? Asam di kong ngitag amigo. Kanang dili masuko na ko. Asam ko paingon. Asam mo ko puyo. Ramon! Huwag ako! Huwag ako, Ramon! Ayaw naglakaw! Si Nanay Rosa? Said Celebrity Beauty Show. Pero sir, nga naman, unsa may rason nga ikaw, Sir Arnold, nigamit ka o sa said Celebrity Kojic Soap? Ano man ko dang hinungdan, ma'am? Ang ako ang asawa mo ay na request ana. Unya, akong gainan nga, kontento naman gud ko sa imong itsura o sa imong color. Wow. Pero kung gusto ka nga mo gamit ana, ako'y una. Para dili ka madaot. Mo na, pag-testing na ko, okay man kayo ha. Duha na noon eh. Mao ba? Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.